Bes, kabalo mo? Tinuod yun siguro ning basta sige kag withdraw, limtanon ka, bungawon jud ka. Lagi. Mo, nga na ka? Kabalo mo ngano sa ako experience ha. Na ako yung 8 ka buk anak. Walo. Sa wala na ako ka anak, malimot ko kinsa to ikalima, ikatulo. Usa malimot ko kinsa unsay lang pangalan. Tinuod yun na, pre. Oh, talo. Pagkabungaw ka ng withdraw. Ano, unsa pa niwa mo? Kesa ako, ha? Karang Osaka, bitaw ko sa balay. Oh. Naman sa second floor ang kungan. Niya, pag hunong bitaw kong tunga, malimot ako asa ko muna. Bukod, Osaka ba ko? Bunao. Oh, dito, tanawa, tinaw yun lagi, tinaw yun. Na. Mga bungawan yung dua. Ako, ay, simba ko. Yung tako bungawan. Ay, simba ko. Ikaw. Eh. Ano to, pre? Ano mo bungaw ni isa? One day, pre.